Haya na doon na naunay kaugalingon nga COVID-19 laboratory ang Mactan Cebu International Airport. Si Luan Mirondina adunay live update. May Bob, karong adlaw gikatakdang mahumana ang construction sa COVID-19 laboratory sa Mactan Cebu International Airport ug karong Hunyo 8 gilaumang ma-accredit na kini sa DOH. Sa pag-abot sa mga OFWs, hayan din hina sa kaugalingong COVID-19 lab sa airport sila kuhaan og swab samples. Ug samtang magpaabot sila sa resulta, ipahimutang sila sa mga hotel. Sulod sa 24 oras, mugawas na ang resulta sa COVID test. Ideally, you should be able to release them after the results come out. We're just trying to harmonize this with some of the executive orders of the LGUs. Like, I think the province has EO 17-C for FWs, which require an additional 5 days. Because anything can happen between the time when they travel and when the time they arrive. Because others might be translated to different airports as well going to the Philippines. So they might get infected on the way in. So it's much better that they be swabbed here. Ang naasoing laboratory maka-accommodate og 900 ka mga tawo matag adlaw. Gilaumang adunay 20,000 pa ka mga OFW nga mga bot sa Sugbo. We want to assure the public that, of course, our first priority is safety, and we'll ensure that these processes are followed in accordance with the DOH guidelines. The lab will be certified by DOH and RITM, and we're also seeking certification by the World Health Organization. Mukantidad sa 12 milyones pesos ang pagpabarog sa naasong facility ubos sa public-private partnership. Sa pagkakaroon, pulos mga OFW ug seafarers pa lang ang maatiman sa naasong laboratory. Samtang wala pa'y mga commercial flights, bugtong mga sweeper flights ug repatriation flights pa lang ang nag-operate. Bob, ang Bureau of Quarantine nagpaabot pa sa guidelines gikan sa IATF alang sa mga pamaagi nga ipatuman alang sa mga pasahero sa mga domestic flights. Samtang karong hapon gikatakda usab nga makigtigom si Governor Gwen Garcia sa kadagkuan sa mga airline companies aron hisgutan ang pagsugod na sa mga domestic flights. Bob? thank you so much sa May sa imong live report.